Muabot sa 28 ka mga panimay ang naugdaw sa sunog sa barangay Bulacau, Talisay City ni atong Sabado. Sagad sa mga naapektuhan, mga estudyante nga walay nasalbar nga magklase pa man unta karong adlaw. Ano ang report ni Nico Sereno? Sabado sa buntag, miulbo ang dakong sunog sa parte sa Sitio Cruzan, barangay Bulacau, Talisay City. Daling mikatap ang kayo sa nagtapad-tapad nga mga balay. Nag-ihay pagbakwit ang mga apektado o pagsalba sa ilang mga gamit. Matud sa kapitan, moabot sa 28 ka mga balay ang naugdaw. Apan kadaghanan niini, dunay extension sa ilang mga istruktura tungod sab sa extended families. Sa chapel sa barangay, gihimo ang pagpanglista sa mga apektadong pamilya. Lakip sa mga nabiktima sa sunog ang mga tinunan nga mo eskwela na unta karon. Sige ng Loricel, naabta na lang nga nagkayuna ang ilang balay, maayo na lang naluwas ang iyang mga anak. Milakaw unta siya ni adto kay namasin nga makakuha og libre nga school supplies para sa mga anak kay may gihimo nga distribution. Ako naptan ako mga anak na lang in taon na nagyaka lumbag hilak. Akong kamangkuangan luoy kayo nga ningon taon nga. Sorry kay mawad ko nahimo, wako'y nakuha kay ako ra usa. Mga bata ako raging gi-safe ma. Gusto ko unta ko mobalik makay magkuha pero di na ko kasudlon. Kaya ang kayo na namgid sa mo. Pag syagit, diha po ko nigawas kay naam ko diha sa balay nagtrabaho. Mo to pagawas ako, may paghangad ako dito sa kuan, dako naman kayo. Mo tong nibalik ko sa balay, naghinakutay na ko sa mga gamit kung say angay masalba. Paspas kayo pag suod ako, pagkuha ako sa akong mga requirements dito suod. Diha naman kayo, ako nang yung gidadali kuha kay para lang yung masalba. Sa barangay gym, miistar ang mga nasunugan. Samtang misaad ang syudad ug barangay ug tabang pinansyal para kanila. Sa datos sa mga otoridad, moabot sa 28 ka mga pamilya ang apektado, musumada sa 118 ka mga individual. Gibanabana sa BFP, nagbilin og moabot 375,000 pesos nga danyos ang maong sunog. Ang atong yung evacuation center nga atong gi-designate para sa ilang atong gym kay di na naman to magamit ang school ron. Nindot man gud to sa school sir kay mas kuan siya, nay privacy ba. So wala man kitay laing choice karon. So adto na to sila iadto sa kuan sa gym na to. Ang final gyud say ana ang bumbero gyud kay ang atong taga City Fire Department kay sila may maka-assist kung unsa gyud hinungdan sa sunog. Pero kana siya, kuha naman, aligasyon lang. Mana ako lang silang gitambagan nga, kanang ingon nga, nagpabaya, ayaw lang mo pagtulisukay diya, kay wapatakibaw, unsa gyud hinungdan sa sunog. No? Uban ni Godfrey Relien, Nico Sereno, Balitang Bisdak.